1:20, paingon sa 5, magampo na kita. Among Dios Amahan, labing gamahanan, Lord God, daghang salamat Lord God sa imong panabang nga among napaabot karon Lord ang mga pag-ampong Ginoo Lord sa imong gitakda nga katubagan Lord sa imong giandam Ginoo Lord ikaw lang maghatag ka namong kalipay sa pagdawat sa unsa man ang imong katubagan kay nasayod kami Lord nga imong katubagan alang man sa kayuhan sa Ginoo. Salamat kay Dios sa imong pagkamaayo ug Lord sa among paghisgot sa imong pulong ikaw Lord magatabang magadasig magahupay Lord sa mga kaigsunan Lord yung mga kanakan nga dunay giatubang nga mga kalisdanan gamit Lord niini nga pulong karon Lord wala ang espiritu Lord magapamuhat sa matag usa sa matag kasing-kasing wala kay labyan kanamo Ginoo Lord imo ako Lord imo instrumento Lord nga wala ko mahimo kundi sulti sa kamatuoran kahit tungod sa pulong Ginoo Lord isalig namo ang imong pagdumala sa kinitibuk ang oras sa among pag-isgot Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus amen amen kay mga igsoon pagabasahan ako sa Bisaya no version RCTV mga igsoon Pilipos 1 verse 20 tayon sa 25 ingon dinhi sulat ni Apostol Pablo no gilamdagan sa Dios ingon dinhi ang dako kong tinguha og paglaom pao nga dili gayud nako pakyason ang pagtuman sa akong katungdanan. Magmaisog hinuon ako sa tanang panahon, labi na gayud ning panahona aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi man ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. Apan kung buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat busa wala ako masayod hain ini ang akong pilion. Naglibo gayud ako kung unsay akong pilion. Buot ako mubiya nining kinabuhi ug magig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Apan tungod og alang kaninyo, labi pang maayo nga buhi ako. Nakasiguro gayud ako nini nga magpabilin pa ako uban kaninyong tanan aron makatabang alang sa inyong kauswagan ug kalipay diha sa pagtuo. So muna ang atong pag-tukyon, paghisgutan nining kagabion karon mga igsoon no makaingon kani nga common kini siya nga hisgutanan labi na kung nahilig ko service mga igsoon apan wala man na gilimit no sa Bible nga kani siya nga message para sa mga sa mga namatyan no sa mikro no kundi para paghupay aron malipay taliwala sa mga kalisdanan no so una ang pinakatima nining chapter 1 no dayon atong isgutan ang pagkasinati ug kapriso ni Pablo mo hinungdan noon nga nabaniog ang gospel kaya mga nasangyawan ang kinatibuk-an ang katawhan dito priso mga gwardiya mga naa dito no sa muna nga pagdasig kini taliwala sa kalisdanan bisan na ay mga dautan po nga hagit no daotang motibo sa pagsangyaw apan si Pablo positibo gihapon ang iyang panlantaw na bisan dili maayo ang motibo maayo man o dili maayo basta kay nasangyaw si Kristo so karon sa atong title mga igsoon alang kita sa himaya ni Kristo ang verse 20 dako kung tinguha tinguha ni Pablo di gid niya pakyason ang pagtuman sa iyang responsibilidad nga makapasidungog kang Kristo buhi man siya o patay no so una na itong punto alang kita sa himaya ni Kristo una nga punto buhi kita para kay Kristo no ang verse 21a kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo para kang Pablo personally real gid na sinati niya dulot gyud nga nasamtan niya ang kamaturan nga bisan wala pa siya nakaadto or nakaabot dito sa eternidad no iya gayud gituohan sa pinag-anay kinasing-kasing ayang gituohan nga kung buhi siya para siya ni Kristo iya siya ni Kristo musulti siya para kang Kristo no mangalagad siya para kang Kristo magkinabuhi siya para kang Kristo no muna nga ito makuan sa kanya live for Christ no gani
sa uban nga simbahan na couples for Christ na singles for Christ, all we are all for Christ na napo uban gamit Jesus for all, no, kitang tanan, ha, kay Jesus, no, kay gikan kaniya ug alang kita kaniya. So muna ang kastahan mga igsoon, we are nothing, no, without Christ, no. Dili ta magmabungahon spiritually, no, dili magmabungahon sa kabaguhan sa atong kinabuhi, kabaguhan sa atong mga prioridad kung unsa pas mahinungdanon, no, kabaguhan sa response panahon sa mga testing, mga trials, no, pagdisiplin, no, dili nato makita mga igsoon. So diha kang Kristo atong makita ang eternal perspective mga igsoon, ha? Kita gi hihulma, kita gihimo alang sa paghimaya sa iya, no? Ang Isaiah 43:21, ang katawan nga akong giumol alang sa akong kagalingon aron daygon nila. We are created to worship God. Muna atong pinagka-primary purpose to living, ha? To live is Christ, kabahin si Kristo sa kada adlaw nato pagkinabuhi. Dili padapin ay harap pag ay activity sa simbahan, no? Dili, no? Kada adlaw, kada desisyon, kada lakaw, sa tanang buhaton, kada plano. Gani, apila na to sa social media, kada post, no? Bantay, no? Nga mahimaya ba si Kristo o masubo, no? To live is Christ, no? He is our reason to live. He is our source of all, no? Our joy, our peace, no? Diha kang Kristo lang, no? Siya ang atong kinabuhi, no? Sa iyang pag-ingon sa John 14:6, no? Kung dalan, maturnog ang kinabuhi. So muna mga igsoon, akong balik-balikon yun ng connection sa verse nga itong gikuan kini Galatia 2:20, no? For I am crucified with Christ, gilansang ako uban kang Kristo. Dito sa cross, dili na akong nabuhi, dili si Kristo na nga niya kanako. Ikaw, pero si Kristo na mo'y no, nabuhi sa ato ang kinabuhi, no? Ug kining kinabuhi ko karon, akong kinabuhi diya sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug tugyan siya kagalingon alang ana. Christ live in us. No? Siya ang naghatag gininhawa sa atong spiritual. Siya ang naghatag kusog, energize. Ang kinabuhi ni Pablo mga igsoon, no? Hingpit gayud nga gipuy-an, gipanag-iya, puno gyud sa connection diha kang Kristo, no? May mga relasyon nga mo gitinugdan, hinungdan sa tanan niyang kalipay ug klaro nga katuyuan siyang ginutungan. Grabe ang gamit sa iyang kinabuhi na, no? Sa buhi kita kauban nato si Kristo sa espiritu. Emmanuel, no? God is with us. Kung patay na ta, face to face yun, no? Makauban nato ang iyang presensya, no? Sa alang kita sa himaya ni Kristo, kung buhi kita para kita kang Kristo, ug ang resulta sa itong pagkinabuhi diya kang Kristo, ang atong kamatayon, dugang kabulahanan. No? Bulahan man gani nga naapat adres kalibutan nga nag-antos tungod sa pagsunod kang Kristo. Mateo 5, daghan kayo support diha, bulahan ang kamot sa pagtuman sa kabuton sa Dios, kay dahil tagubaon niya sila, bulahan ang lutos tungod sa pagsunod sa kabuton sa Dios, kay may sakop sila sa paghari sa Dios. Ha? Bulahan ang DBI dogdogon, butang-butangan, ang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kada ko, no? Buhi pa, bulahan naman gani, no? Partial nga nasinatian ang kabulahan, no? Bisa naas kalibutan. Damor kabulahanan nga dito sa langit. Full, hingpit gayon, no? Munang ang sumpay ra sa Mateo 5 sa verse 12, muna ang pagdasig nga paglipay pagmaya kamo kay dako ang ganti gitagana alang kanimo dito sa langit, no? Kung ipasapadaan mo karon, ipasapadaan mo sa mga propeta nga nahiuna kanina. So, muna mga igsoon, ang verse 21 bi ang kamatayon maghatag og dugang kabulahanan. Ginansya, gain, no? Today is gain, no? Maangkon ang eternal life, ang atong lawas nga madugta, pulihan, no? Sa walay pagkadugta, no? Uncorruptible, no? O wala na kasakit. Diya sa Revelation 21:4, wala na kasakit, kasubo, pahiran ng mga luha, wala na. No, diha pun madawat ang ganti,
purong-purong sa pagkamatarong. Diha, dili lang kini alang kanato, kundi tanang gayon mo nagpaabot sa iya sa ikaduhang Timoteo 4:8. So muna mga igsoon ang paglaom sa umaabot, no? Mao'y gikahinangop sa mga main of faith ng mga katawan sa unang panahon nga may pagtuo sa Ginoo. Ang Hebreo 11:13 nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios apan bisan layo pa kaayo nakita na nila kini ug gikahinangop nila ug maila sa dayan nga sila mga langyaw ug mga lumalabay sa kalibutan. Gani sa 11:16 sa Hebreo mo ilang mas ipangandoy na ipangandoy no nilang labing maayong nasod nga maong langit ng nasod. Sa so, nila ikaulaw ang Dios. Ang ilang pag-iila kanya ang ilang Dios kay nag-anda man siya sa kasidad alam. Sa una mga igsoon kay naa didto ang mas maayong kinabuhi. Ang Hebreo 11:35, Isakit sila hangtod sa kamatayan apan midumili sa pagdawat sa kagawasan aron panahawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. So muna mga igsoon ang kaayuhan kay mo kanay plano sa Dios, mas maayo nga plano. Sa Hebreo 11:40 kay ang Dios nagplano mas maayo pa alang kanato. Kung ituyo niya nga mahigpit lamang sila umat kanato. So diha mga igsoon ang tinuod nga paglaom, kalipay, katagbawan, maangkon diha kung mamatay ka o dito ka padulong sa dugang kabulanan nga maong langit kauban sa presensya sa Dios. Pangutana, kung matinuod na no, matinuod man gani ang kamatayon, no? Ang kinabuhing dayon naman noon ang dili nga ang Dios man nga matinud-anon ang saan. Tuman kay siya dili siya upakyas mga igsoon, no? So muna ang kamatayon dugang kabulahanan, no? So dili na angay kahadlukan kay wala nay kalala. Gilaglag na sa dayon ng kamatayon diha sa hingpit nga kadaugan pinaagi ni Kristo Jesus. Na nabasa sa 1 Corinthians 15:54-57, no? Kadaugan o kabulahanan. Ang ikaduhang Timoteo 1:10 apan karon gipakita na kanato pinaagis pag-abot sa atong manluwas nga si Kristo Jesus gibuntog ang kahum sa kamatayon ang pinaagi sa may balita ipadayag niya ang uwi walay katapusan. Una si Apostol Pablo no sa duha either kinabuhi o kamatayan. Libog si Pablo no kay kung buhi pa siya mas daghan pagtawag man niyang matabangan, masangyawan, magsulti sa masultihan niya sa kamaayon sa Ginoo. So mahimong mabungahon ang iyang pagkabuhi or ang iyang paghago, no? Walay mausik na panahon sa iyang pagpakabuhi na magamit sa Dios ang nahibilin niya kinabuhi. Sama na Ginoong Hesus, wala gyud usik sa iyang panahon, sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan. Buntag pa lang sa iyo, nagkampo na siya, sundan na yun sa ministry, sangyaw siya, nagtudlo, dasig, nag-ayos sa mga masakiton. Diha nga wala na siya physical, igo po niya na training niya no? Ang iyang dusi ka mga tinunan. Huwag mo sila gamit na mabaniyaw ang gospel. Na si Pablo, siya masayo na siya, piliyo, naglibog siya. Buot siya mo biyas, or buot siya mamatay. No? Kaya sure man siya nga makauban si Kristo, ug mao'y mas maayo, alang kaniya. Atong nabasa ganina, na? Ang 2 Corinthians 5:8 gani, mabasa na to, iyahagyan po ng sulag, damdagan sa Dios. Kita masaligan kayo, panabihan na to, mamiyak kita nining lawasa, ug makiguban sa Ginoo. Absent from the body and to be present with the Lord. Sigurado siya. Sa iyang kasakit nga nagiyan, nakapangandoy na lang nga pumatay. Dili nga hopeless, hikog, no? Kung dili, kay puno siya sa paglaong eternidad. Pero tungod sa mga tao sa Pilipos, dito niya nasabtan ang katuyuan sa Dios. Ngano nga, gibuhi pa siya sa Ginoo. Aron makatabang sa ilang spiritual, aron magsangyaw ang balita sa kaliwasan, aron tubo sila, masayran nila ang pamaagi nga magmalimpayon ang mga laga kaliwala sa mga pag-antas. Gani sa verse 23, ang English gigamit niya, hard pressed siya
napiga siya sa sitwasyon, no? Parehong na matimbang sa iya kung buhi siya ay gamit yung kinabuhi para kay Kristo. Mamatay siya, namatay siya sa Kristo, no? Ngayon siya, I do not know which to choose if I am given that choice, no? Kaya Ginoo man ang choice, ha? Mamatay siya, mas kabulahanan niya, very much better for him, no? Kung mabuhi po siya, mas kabulahanan nila sa mga tao sa Pilipos, no? So, naay kasing-kasing sa uban si Paul, no? Kay gikinahanglan man mao gyud nga gibuhi ako sa Ginoo, no? Naglibog man siya sa pilion pero ang masiguro lang ni Pablo kung nganong buhi pa siya kay para sa mga katawhan nga wala pa diya ang Kristo o sa mga katawhan nga naa kang Kristo aron sila tubo, mulig-on, malipayon diha sa pamalagan taliwala sa Kristiyanan, no? Pasabot wala pa sila migro, dili pa makaparog kung biyaan na niya, no? Kulang pa ilang kalipay sa pagpangalagan, no? Una nga, di pa, buhi pa, pabilin pa si Pablo sa Ginoo, no? Kabukuton man sa Ginoo tanan. Tama na ta sa desire, no? Gusto na kumatog langit, na surrender na ko sa Ginoo, no? Desire lang nato, pero Ginoo ang ako, no? Kung si Pablo, mingon, kay alang ka na ako, ang kinabuhi mo si Kristo, ang kamatayon, nagatag og dugang ang kabulahanan, sa ako po personally mga iso, no? Kay alang ko na ako, ang kinabuhi mo si Kristo. Iluwas naman ko niya. Gikan sa kalaglagan, mga kadulngan, iluwas ko niya sa kaulit ng sala, sa dautan, no? Giluwas ko niya sa pagkawalay paglaom o gisaaran sa kinabuhing walay katapusan. Kaya ang tanan nga mutuo kang Hesus, tagaan man sa kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan, no? Iparsyalan ta og balang espiritu, agig timaan nga kita iyagid sa Dios, no? Ang kinabuhi, mao si Kristo, kay ang sa gingon sa unang Korinto 16, unang Korinto 6, 19-20, wala ba ka masayod ng inyong lawas? Mo ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nagihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kagalingon kun dili ang Dios. Ipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. No? Dili na ako ang tag-iya sa akong kagalingon. Akong kagalingon pag dili ako tag-iya, no? Gipalit na ko niya. Busa ang ngayon lamang gamiton nako ang lawas alang sa himaya sa Dios. Amen mga igsoon, no? Itabangan ta sa Dios, ikaluyan ta niya, gigrasyahan ta, gihigugma, nga wala lay response nato, no? Mura tag gibuhi spiritual pero paralyzed, why response? Na why imik na pagkawalay ikabalos, no? Sakit na siya nga word, no? Pero kana ang tinuod na kung kita nakadawat sa gugma, kaluoy, grasya sa Dios, pagkawalay ikabalos kung atong pagkinabuhi, wala maghimaya ng Kristo, no? Tananta, mga matay, ug mahanaw ang tanang bahagi ug kabtangan bisag unsaon pag-amping, no? Minus na kada adlaw, no? Magkaduol ta sa atong kamatayon. Matag adlaw usa ka martsa nga magkaduol ta. Kung kita kastahanon, magkaduol ta sa balay sa Dios, no? Duha duha ra gyud mahimong padulungan either sa langit dito sa presensya sa Dios o dito sa impierno dito gitambog ang mga kaaway sa Dios, no? Kanako sama kang Pablo kabulahanan usab ang akong kamatayon. Kay langit maggubuhon, no? Wala na kasakit o kaguol o makauban ang manindot nga presensya sa Dios nga labing gamhanan. Siya ang Lord of Lords, King of Kings. Siya ang labaw sa tanan, no? Kana nga mga kamaturan alang lamang sa mga pagtotoo, no? Sa may gidangatan, may plano ang katuyuan ng Ginoo. Kung maabot ang kamatayon, diya na natapos ang atong mission, no? Ginoo ang may kasayuran na. Like itong mentor nato sa evangelism o sa atong dating pastor, no? Sa atong nahuna, di pa gyud panahon ano nga wala to sila. Ano di ay dili di ay perfect ang timing sa Ginoo, no? Ang Ginoo mas labaw kay balo, perfect ang timing ug ang iyang mga plano katuyuan mas labaw kay kanato. Pan matapos man ang misyon, no? Pero wala matapos din ha. Kundi nagsugod na ang mas bililong kinabuhi uban kang Kristo. Kita nga nagtuo og nagkinabuhi diha sa atong pagtuo. Kita nga mitugyan sa atong kinabuhi ngadto kang Kristo, lahi ang atong nahuna pag-abot sa kamatayon para sa mga wala pa kang Kristo, no? Dili katapusan kundi bag-ong sinugdanan,
Imbis kahadlukan mo gid na kamatayon, no? Pero mao man hinuon ang hinungdan nga kita makalabang ngadto sa puno, perfect, hingpit nga kinabuhi. Multahan paingon sa presensya sa Dios, no? Ang kamatayon, kabulahanan, no? Unay maglingkawas ka nato sa kasamok nining kalibutan na. Magkapahulay kita gikan sa mga pag-antos, mga kahago. Mga tinuod nga grace and peace, na diha sa presensya sa Dios, no? Masubo man gyapon kita kung naay mamatyan, masubo gani. Kung ang Dios, no? Siya Jesus wept, no? Hinihilak si Jesus, no? Apan makaluluoy ang tao kung dinhira. Ang 1 Corinthians 15:19, kung ang atong paglaom ng Kristo, kutubra nining kinabuhi, kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao, no? Ang mga tao nga dili ra ilang panglantaw, nakaagap sa gakahinangop sa bandi, prosperity, na popularity, power, kasikatan, pleasure, no? Na mahimong inila, no? Muna ang ilang kamatayon, dako kay kawala, great loss. Wala ang tanang comfort, tanang paglaom, mawadaan sa kamatayon. Kaya di na naman gutom ang ilang panglantaw, wala man sila panglantaw dito sa unahan, no? Sa Kristohanon, buhi o patay, mapuslanon, makulay ang buhay, no? Dili boring nga buhi, di po boring nga patay, no? Kung wala pa diha kang Kristo, ang kinabuhi para sa kaulingan ra, para sa pamilya ra, para sa barkada ra, para sa kaaway sa Dios, no? Sa kanang pangutana pa sa advertise, para kanino ka bumabangon, no? Ang tamang sagot dapat sa Dios, no? Sa Dios ta bumabangon. Okay? Ang kinabuhi diha ang Kristo, no? Buhi ta tungod kay Kristo. Christ is our reason to live, no? Ang kamatayon nila nang walay Kristo, dili tinuod niya ginansya, ang gamit nila panahon sa ilang kamatayon, gamit to die is gain, no? Pero wala sila antong to live is Christ, for me to live is Christ, no? Ang kamatayon nila dakong kawala, walay ginansya, walay kabulahanan, walay kabuluhan, no? Kaalautan dito sa impyerno nga walay katapusan pag-adto sa kasalan, no? Hagit ka na ito ng ison, no? Kung adunay wala pay siguro diha kang Kristo, no? Sa imong kinabuhi, dito ulayan tanan, no? Dili man tanan nato nasakop sa pamilya, no? Sure na gyud, no? Meaning kagabiyo na, no? Pwede nimo kaunaan, no? Kamalandungan ang imong nadungog karon. Dawata ang Ginoong Hesus na imong manuluwas. Sabta nga sabta ug buhata ang imong pagkabuhi. Buhi ka tungod ka Kristo og sigurado ang imong kabulahanan na karon pa lang ug labi pa gayud puhon sa imong kamatayan. Pero mga son, di angay ta pugong-pugong maghisgot og kamatayan, no? Di na taan ang simba ko, no? Kay tanan man gyud. Tanan man gyud maabot diha, no? So sa atong challenge na kanatong tanan, no? Andam mo ta na maghimaya sa Dios diha kang Kristo Jesus. By life or death, hanggang kamatayan man, ay kanta na hanggang kamatayan man, no? Kadtong adunay daghang katarungan sa pagtinguha sa pagbiya. Assured na gikay nga tao, no? Kinahanglan nga andam nga magpabilin sa kalibutan samtang ang Dios adunay bulhaton pa nga isangot, no? Sa mga tao nga di nahadlok sa kamatayan, sigurado na kayo, no? Ang 2 Corinthians 5:9, apan labaw sa tanan buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong tuluyanan o didto ba sa langit, no? Mga igsoon, sa atong conclusion ini kagabion, no? Alang gayud kita sa paghimaya ni Kristo. Kung buhi ta para kang Kristo, all of our lives is for Christ. He is our reason to live. O ang atong kamatayan po, dugang kabuluhanan. No? Ubusa, ang ayan lamang na magtinguha tagdako sa pagpasidungog kaniya, whether life, buhi man kita o patay. So, inon mga ison, kana pagdasig, dugang pagdasig sa 1 Corinthians 15:15, busa mga ison, magnahal kung kay sunan, tindog ka mga likod, dili man tarong, pagpugi ka mo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod ka mo. Nga ang inyong pag-alagad, dili kayo kabulahanan din himan sa kalibutan, dugang kabulahanan dito
sa langit. Amen mga igsoon. Dalay ko ng Diyos, magkabuta. Labing amahanan nga Diyos, ang mga amahan nga nasa langit. Sa daghan salamat Lord sa mga kamaturan na imong gipaabot kanamo karon mga Ginoo nga dili kini Lord mulabay lang nga among ibaliwala kundi Lord mutuhop kini mabungahon Lord sa among mga kinabuhi ug among mapambit ngadto sa uban. Tabangi kami nga ah, mag magtinguha gayud nako sa pagpahimuot, pagpasidungog kanimo sa tibuok namo kinabuhi angkod sa among kamatayon. Kay kami imong ibuhi tungod kang Kristo para kang Kristo. Dalaygon ka Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.